paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Payapaya man ni Kwarog, dita paradanda, banang. Ay katsikan ati mang payapay. Apay nga ibaon nakpay laeng. Sika nga ron, di ibabaon ko. Sikan timang payapay. Takaanakam. Kwarog! Di nagsamot dengdenggan. Ipukaw mo amanganon. Nakitaam. Umay adagos day ta. Ay unan niya. Shhh! Kwarog! Manganan! Isinyas mo ngamin Sige man langan. Sinyas. Oh, day ta. Nakita natin sinyas mo amanganon. Kita umayon. Nagaliston. Urala tumaray. Agpada kayo at talaga nga agulitag. Alisto no ayaban amangan. Apay ang kail. Ure kalatim maray. Una, nakita kasi ninyasan nak ang mga anayin. Anyat sida ng kail. Banang, nakalutukan. Dandanain. Oh, nagang mo Kwarog. Ay, kunak no mga anayin. Ay, inayaban ka Ta ada imawag kanyak. Agiinom ka no da pari badong ken aghamhamon kanu itigulo. Siya man ang tibaon niya. Si kagayam ti katatarakyan at siptanod. Pudno ang kail. Katuturodan kadag iti amin natarod. Kung kunam sa lang, may. Ali akon kunaklaan. Ure da magam akan ni antim. Banang, anya ti makunam. Ay katwan, pudno amin dagiti imbaga ni Uncle Mo, Kwarog. Inton maanawam ni tatam abadong, agawid ka adagos ta nakasaganan ti makan. Ingkan. Umasidag amin na matawad, naglalaban tayaw. Nabartag mo na dito ang kabadaw, may suwan natural. Ams, aglisi kayo manitipagnak. Lisi kayo ano? Saan di Chiparaw? Tatabataw, agawid kan. Nagkunagin ka. Kaya't mo tag pinatay dan. Ay, napasubon ni Chiparaw. Agawid kan. Tanusan ka pa yung agawid. Agaya bakit ipuli sa mga alakan ka? Ay, diya ka butang dagita apulis. Ora pa isa nga batalyon dang umay. Tiket ko, laban pinatayan. Saan kami lumaban kan ka? Apay asaan? Takrut kan sa mga man. Kunan tupay ni Uncle ka, wasak di katuturidan na tanaw. Ay sige man. Panagam. Sige, aglaban ta. Dita, saan nga lumaban? Danugin ka malagan. Nakalisyak. Nay. Apay ngay. Natumba mo ni Tata Badaw. Nay, Tata Badaw. Bumangon ka dita. Agin lalaing ka. Kunamlan asino ka ngamin natural. Yung tanak may laing, mate. Hagasam mangkidi dito sugat ito yung muging ka. Ay, mabit lang. Taltalog pa'y dito ugot ti bayabas. Tayo sut itapal ko dita muging baw. Ay, kataltalim nga rodin nagadupay lasa umay. Agoray katagong takpay. Kanya, ay, nagsakitan dito yung muging ka. Anya ngay. Aginom ka pa'y iti arak. Di ka lamapain. Laklakayan kan, imbes ko mga agaramid kay tinasayap, puro pa kay babay nan aramid daw. Taltalim kay dahin, tay tapal maun. Nay, apay maray. Anyat sindam. Nagadumot tinaisingit ditangipan mo akasla bulong. Galngalag ko madya ugot ti bayabas, ta iso ti itapal ko iti muging ni badungkaw, ngamdya mangalngal, iso at tinaltal ko na. Apay, masapul pa'y lang amin angal-ngalem aya. Ay, tinaltal mo pa'y. Un ata nabisbisa ka naw, ang amamaray, manipod tinapalak jay muging ni badungkaw, nagbalbaliwon sika. Di ka man? Wun maray, naglaeng ana itapal ijay muging na jay bulong ti bayabas. Kabigatan na, saan pa yan nagkapay, napanin adago si jay bangkag. Na, karkar na, no kasta. Ay,
makaagas akong maray. Nga, naggapuam ka ba, dog? Dita bangkag, maray. Itaman pa anapan ka dita bangkag. Mulak, di bangkag may iti aduan na tayong, maray. Saan ka nabartak ita? Ay, nagbalbaliw ako na, maray. Idi lakal man nakarkaritam dagiti karubam. Amok, maray. Dandani pa'y dinanog mo ni Kwaraw. Namin pinsan na nagbalbaliw ako. Saan ako nasakit ti ulaw dito'y barangay, maray. Tas kan nga agreedam kayo anay bag, kanagiti tanod mo, Kwaro. Tapayang kail. Ni tatam abadong no mabartek, agwala kan agpukapukkaw. Sakit ti ulo mo't day di alakay. Ngun nga raw, Isu lang ti bambantayan main. no maumaak. Mga yabak iti pulis, dati liwon dalangan. Ang kaasimot ni Nana Tuyang. Kasanaw, tunggal ada umawag kanyak. Nilata pari badong ti reklamo da, nga agwalwala. Makauma mo ti agan anaway ti lakay. Kaano nga taayang agpatingga, ti kalukwan ni tatam abadong. Sabay kumatapod no day tangay bagbagam tatabadaw. Kaya no saan ako nga gininom ko, araw. Apay, nadamag mo na nagbartekak manay. Saan pa'y matkit day? Panagnakak, ang nagbalbaliw ako, araw. Saan ako nga agwala. Mala, aglugan ka nga rudan iti tricycle ka. Tay tulod ka na di balayaw. Mas daawak takala at ang nagbalbaliw ni Kabadong. Aya, katno inistorya kanyak ni Mari Tuyang, ajay nginalngal na abayabas tinakaagas kan ni Badong na. Pat-pat siyamot day jay ako marita. Mabalin ka di ama kaagas iti kinaluko, ti may sa tao, ti nginalngal abulong ti bayabas. Kastamot nga min ti imbagana. Ngam talaga ang nagbalbaliw ni Kabadong. Kano iso ti bakit kita nga agwalwalis di ta arubayan da iti binigat. Aglablaba pa'y Ay, nagswerte mo't ni Mari Tuyang no kasta. Agkuy-kuya-kuy laang. Para ibabaon laang nga unter aramidon na. Mamati aksan. At talaga anabilag dya inyagas ni Mari Tuyang kan ni Pari Badong. Apay nga, tajakbot lamakitan ni Kwaro, di ta paraangan da. Katno na pa nagpasada. Saan ngay may nangaldaw? Umay tulat taan, numabisen. Ay, sa bagay mo't kat di ah. Parinteng! Paray! Pare badong, apay? Nagkapuwak ni taili, paray. Narabyanak. Tani ko araw. Ay na, nabartay. Anya? Ha? Agpaitulod ako makingkwa na. Ang nabartak, Mike. Kunak nga gawid ka, main. Ang kunana kaya napaytaginaw. Na. Iso matlagayam, nga awan di ta paraangan da. Ay, jak maanawan, paray. Iso si kalangan, timapan mga nawaking kwa na. Ay sus, delikado na makita na iti pulis. Unya, mangtid kayo ti kwarta? Kapitan ni Uncle Kao. Isu ni Kapitan Intay, isu mangtid kayo ti kwarta. Ay, Kwaro, Wow. araramidam. Damot ni Kapitan Iting. Aw, dahito ni Uncle Kwa Kapitan. Nagtaragan niya. Apay ang dumawdawat kay ti kwarta, Kwaro. Ay, kahit ko pa nga rin tiyaginom itiarak. Usaram tinagan ko ah. Ito lang, mate. Agawitan. Kababain na tangar aramidam. Diyak pa'y kaya tiagawid ang kail. Agawitan ko rak eh. Sana ka mabutang kan kang kail. Iswa di nakpilitan, tadyak pa'y kaya tiagaway. Nadamag mon maray, jay inaramid ni Kwarog ijay ilay. Wen amaray, siyak pa'y matikunam. Anya tinadamag ma. Sigon iti istorya, dabartak ni Kwarog ijay ilay. Ta inawis dagiti barkada na. Day tala ang tinadamag ma. Kano pinanawan ni Kapitan ang nagwala-wala ijay ilay. Ay sos, imbabain na ti kabildatan no kasta. Ay katun na, talaga nga imbabain nan ti barangay tayaw.
Anya lang ti maibaga dagiti tattao. Chip tanod, nabarta ka nagwalwala di ta ilay. Nagbalbaliwan ni Badungkaw. Ita, naisuka mo ni Kwaraw nga garamid iti kalokwan. Ag problema akon banang. Diya kon ambot karamidag. Taan niya ti problema. Di ko arog artak manan. Ay, di ta masubok ti kinalaing mo akas kapitan. Subsubukan nagsangag paso. Ita, awan man di ta paradaan da. Ay, sa dinuman nga tan tinapnapanan na. Kapitan! Kapitan! Na, Apay marituya. Ay, saus, ni Kwarog, nabartag. Nabartak manan. Agwala-wala iti kalsada, umay mo anawaan. Ay, anya nga iti aramidem dita, inteng. Ay, nagpanimid kamatan. Ingkaaganawan Ay, naskan nga erikap ko na iti tersinak. Tanariga to, no umay agwala dito ni Kwarog. Ama nga numaperdi dagiti lakaw. Apay, agwalwala man yun ay amaray. Wow na. Adda ka nga ni Jibangkag mo. Isuan ni Marito yung tinapan na ngayab ka ni Kapitan. Kuna kun kay, talaga sakit ti ulom day ta Kwaraw. Pampanunutek nga raw. Ang mga numabalinmat nga agasan ni Marito yung ni Kwaraw. Ay, wala niya. Di agas ni Tuyang kaw, ay nabilag kay. nabadnog ako. Ang mga anawa ka ni Kwarog. Hindi mo't lapaanawan. Ay, kaubingan na ngamin paray. Kapigpigsaan na. Siyak ba't ti karatsin nan? Padasam nga tayo agas ni Tuyang ko paray. Anya nga agas asasawam pare ba daw? Di inyagas na kanyak. Di nangalngal abulong ti bayabas. Nagasan na ka, pare ba daw? Isubay. Kat kita ma. Limpyo account. Sana ko na mamartag paray. Wala niya. Aguri ka paray. Tamapan ko iyara sa askin ni Tuyang kaw. Ngagngal-ngal manay ni ti bulong ti bayabas. Nasaya at mo't kapitan ta nakaturugan ni Kwaraw. Wan marituya. Nabandog ang nagpukka-pukkaw. Nangalngal kon to'y bayabas. Aya manag ata, amok asa na nalakat yung ngal-ngal iti napapaitabulong. Awan anyaman na kapitan. Kaya't kulaunay ti makatulong kadagitag kasapulan. Sige, agasam nga rudon ni Kwarog. Ala, aglisi ka nga raw, kapitan. Apay masapol nga aglisi akpay. Talaga akasta no agag-agasak, kapitan. Narigatan no kalaat nga agkulagtay ni Kwaraw. Ne, kumay matan ni Kwarog, ajak pala inay ayaban. Ay, tiyan mo na siguro akit mangantayon. Katak pa'y mat nakaisaang. Enta ka di pang ibaw nam kanyak. Ay kat jesigod Mapan ka ganawa ka nagtiag luko-luko na partek. Unang kail. Sige, no problem. Nanay, epektibong sa ngagpeso. Di agas ni Marituya. Ay ka, nasaya at mat no nagbalbaliwan ni Kwaraw. Ay, Kwarog! Sikat ti tanod. Iso arumbang asika ti aganawa. Asaan kat asika ti papaanawa. Agbalbaliw kan, tapno agbalin ka ang modelo dita baranggayo. Ala sigay! Dedan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Junren. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.